Atong basahon mga igsoon, Psalms 34, reading from verse 17 to 19. Psalms 34 nya 17 to 19. Okay na? In verse 17, in the book of Psalms 34, it says, "The righteous cry, and the Lord heareth, and delivereth them out of all their troubles." Tarong og sila gipatalinghugan niya, o giluwas gikan sa tanan nilang kalisdanan. Dool ang Ginoo sa samdan o kasing-kasing, o luwason niya ang nakabsa na sa tanang paglaom. Wow, sa 19, daghang kalisdanan ang antuson sa matarong, apan luwason siya sa Ginoo gikan ni ining tanan. Amen. Mao kini ang pulong sa Ginoo mga igsoon nga atong patalanghugan karon, kadagin iyang gipadangat matagusan nato karon. Busa tuguti ko kaninyo mga igsoon nga magwali ko karon ug ako kini pagataytulan. Praise God sa usa ka tema nga nagingon. Beware of the easy way. Beware of the easy way. Pagbantay sa mga sayon nga mga paagi o sayon nga mga adalan. Praise God, hallelujah. Og sadli pa ka molingkod, ingna imong katapad, beware of the easy way. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Beware of the easy way. Kinsa man kanato diri mga igsoon o gusto nga hayahay nga kinabuhi sa tulong kamot. Oh, ay di ba mangisaw maraman dili. Banta. Bi ako palikod mi kay basig wa kadungog kinsa kanato diri gusto hayahay nga kinabuhi. Kay ba ko nga bisan ikaw karon nga wa mo isa, praise God, gusto jud kag hayahay nga kinabuhi. Walay bisan usa kanato diri nga nangandoy mga igsoon nga lisod nga kinabuhi. Kung dili matag usa kanato mga igsoon nangandoy gyud og hayahay og nindot nga kinabuhi. And I hope nga kini nga mensahe karon mga igsoon, I hope and I pray nga din ato gyud masabtan mga igsoon pinaagi sa mensahe unsa nga kinabuhi ang gusto sa Dios. Praise God nga matag usa kanato. Atong daygon to pagpakan ng Ginoo ay Jesus. So, in our text mga igsoon that we read in the book of Psalms 34 verse 17 to 19, God tells us that we, His children, or the righteous, no? Ang mga matarong na tao, we will encounter or we will experience afflictions. So kung imo ning tan-aw ng afflictions mga igsoon, daghan ni gidala. Kapaitan, kalisdanan, usa na ni mga igsoon yang mga synonyms, sufferings, hardships, troubles, trials, praise God, sickness, praise God, kawalan-on, praise God, bisan pa man mga igsoon, apil na ni kining problema sa relasyon. Relasyon sa magtiayon, relasyon sa pamilya, relasyon sa magkasuo, magkaigsuon, nagka-problema, apil na ni mga igsoon, affliction, mga kapaitan o mga kalisdanan. Amen? Praise God, sumuoy, gisulti mga igsoon sa Ginoo kanato diri
sa Psalms 34 verse 17 to 19 nga ang mga matarong adunay daghan nga mga kapaitan o mga kalistanan. Apan! Ang tanan mingon apan. Apan adunay promesa o saad ang Dios nga diin He will deliver us out from them all. Nga iyatang tabangan mga igsoon nga presgat naamantalaan ng sitwasyon naamantalaan ng kahimtangan mga igsoon iyatang tabangan para tangamag madaugon sa mga taong matarong nga muduol niya sa mga taong nga mudangog kaniya andam sa kanoniya. Ingna mo katapat nga andam na ang Ginoo mo tabang nimo. Wow! So we live in a world na grabe ka concern sa mga butang nga sayon. Amen. Hello? Kaysa may gustong sayon din eh. Mga estudyante, lisod gani kayo ang exam na, grabe, maghilak-hilak ang agi. Lisod gani ang mga activity or experiment nga ihatag sa maestra, maghilak-hilak ang agi. Pero kung sayo na gani, dako kayo ngisi. No? So we live in a world na grabe ka concern sa mga butang nga sayon. Dali o barato. Gusto sa mga tao nga sa dali ra nga paagi, sa sayon ra nga paagi, o sa simple ra nga paagi, nga ilang makapot ang mga butang nga ilang ipangandoy, o ang mga butang nga gusto nilang maangkon. Gusto nila nga di na mag-effort. Gusto nila nga di na magsakripisyo mga igsoon kundili in a very simple way or easy way. Mo'y gusto sa tanang tao mga igsoon. So, kung atong hinumduman, walay kalainan sa mga tao kani atong ang ilang ipangbuhat, preskat ato gihapon ipangbuhat karon. Hello? Ang tanong ningog amen. Pero ang dakong diferensya o kalainan kay napakadali na karon mga igsoon naka paspas na kaayo karon mga igsoon. Praise God, hallelujah. O dali ra natong mabatunan ang atong mga panginahanglan. Puri na ko kay kalainan. No? Praise God, tungod sa tabang sa gitawag og modern nga technology. Gumikan sa tabang sa siyensya mga igsoon, sa science. Praise God, ang mga butang nga lisod kaniadto karon sayo na lang. Ang mga butang kaniadto mga igsoon nga bugat, buhaton himuon, nahimong gaan. Ang mga butang kaniadto nga mga dagko mga igsoon nga nahimong gamay na lang. O ang mga imposible karon nahimo na posible. Hello. I'll give you an example just like sa cellphone. Kung imong tanang cellphone mga igsoon, kung magdakag stopwatch, magdakag orasan, magdakag calculator, magdakag kalendar, magdakag og kanang kumpas, magdakag kung sa panay imuhang daton mga igsoon sa tagsa, maglisod jud kag dala. Apan karong imong sabton sa cellphone mga igsoon na tanan. Kung kinahanglan kag orasan naa, kung kinahanglan kag calculator naa, kung kinahanglan kag kalendaryo naa, kung kinahanglan kag kanang Google Map naa. Tanan mga igsoon, kung manawag ka naa, kung message ka naa. Praise God. Tanan mga igsoon, murag na di pa kasayon mga igsoon. Praise God. Ang atong praise God, ang kinabuhi karon sa atong kapanahunan karon. Atong dayon ato pagpakan ng Ginoo mga igsoon. Praise God. Just like sa Jollibee, no? Sa kami sa Atomic SMC side mga igsoon, dako na kong katingala nga dito mi ningkaon sa Chowking nya, praise God, pag agi na mo sa Jollibee mga igsoon, aduna na may nag-serve nga robot. Mato mo SMC side? Naada pagkaon mga igsoon. Ya, tanaw na rin tao. Praise God. Ikusan sila. Ya. Asa to mangita sa mga number ka to at ito. Nang ipamutang sa ikos
sa maong nag-order, kung buntag, good morning sir, good morning ma'am. No? Enjoy your lunch ma'am, enjoy your dinner ma'am. Kuyang kayo. Kuyang kayo itong panahon ng mga igsoon. So, wala na yung tao nga nagsigig dada mga igsoon para nga ihatod dito. Kung dili, pinaagi na lang sa technology, pinaagi lang sa robot. Kipasayon mga igsoon. Praise God, easy way. Amen? Nagkakita na mo pa? Okay, padayon ko. So ang mga butang, mga igsoon nga dugay trabahoon kani adto karon sayo na lang. Dali na lang mga igsoon. So we live in a world nga very common or very normal lang kayo kining word nga gitawag og automatic. Mga automatic. Praise God, mga word nga gitawag og express. Shopee Express. Kung sa panay mga express diha, mga igsoon, mga word ka nang gitawag og online. Ang tanang makarelate mingon online. Di na mo adtog mga tindahan aron sa pagpili-pili, di na magasol-hasol, di na magkapoy-kapoy, hala sige pili-pili mga igsoon, through online na lang pumalit. Apa kining kulura, kita taglaing kulur. Murag mahal na niya, kita tagpubarato. Online. Ang tanan mingong online. Praise God, mga pulong ka nang gitawag og remote control. Praise God, kana mga pulong gitawag og microwave. Mga word nga kanang gitawag og ready to wear, ready to eat. Og labaw sa tanang kanang word nga gitawag og instant. Hello. So kining mga pulunga o kining mga butanga karon mga igsoon. Karon lang ni sa atong panahon, sa atong bag-ong kapanahonan, sa unang mga panahon mga igsoon, way back 50 years ago, wala pa ning online. Online nga first school, online nga trabaho. Wala pa ning kanato, wala pa nang automatic. No, wala pa nang express, wala pa nang Shopee, wala pa nang Lazada. Wa pa nang GNT Express, wala pa na. Hello, makarelate mo? Praise God, o dili kahibulong nga gusto sa mga tao karon nga ilan na po nga i-apply sa ilang personal approach. Kaysa may ganahan rin mamalit online kaysa mga ato pagkag SM. Be ato papilion kaysa ganahan mo palit rin online, be online shopping. No, Sister Mayle no, adi magduha-duha. Ano, Sister Lee? No? Praise God. Why siguro ka na ngayon magipagsulot karon mga online na. No? Praise God. So, gusto i-apply sa personal approach sa mga prinsipyo. Kaya gusto lagi ang tao kanong easy. Gusto lagi sayon ang mga tao karon sa atong panahon. Amen? Praise God. So, gusto sa adlaw-adlaw nga gimbuhaton, ma-apply mga igsoon or bisan pa man sa ilang mga relihiyon. Hello? Di ato taktakan na ito dahil ng Ginoo. O in fact, ang sayon, dali o gaan nga paagi, makatabang sa atong pisikal o material nga aspeto, apan sad to say, nga dili ni mabisa o dili ni effective kung atong istoryahan ang atong espirituhanong kinabuhi. Amen. Gusto na ko nga makasabot mo mga igsoon nga sa tuang pisikal o sa material mga igsoon nga bahin, ang kining easy, effective kay na. Nindot kay na mga igsoon nga mangita tag sayon. Apan sa atong spiritual life, espirituhanong kinabuhi mga igsoon, wala ganintay sayon. Dili ni effective mga igsoon nga dili pwede mga igsoon nga karon. Praise God, nag-ampo ka, Lord, mayong tag adunay elevator padung sa langit. Lord, pwede ba nga di lang kumubiya sa akong bisyo, Lord, apan manangit ko. Lord, pwede ba Lord nga di lang kumusimba kada Domingo ni mo apan magkita ta dito
dito sa langit. Lord, pwede ba ka din? Di lang ko mo pasaylo sa akong igsuon, Lord. Apat malangit ko. Lord, pwede ba, Lord nga? Di lang ko mga lagad ni mo, apat malangit ko. There's no shortcut to heaven. There's no shortcut to victory. And there's no shortcut to success. Ingnan mo katapan, Bi. Pinawalay shortcut padung sa langit. Hello. O kinsa man kanato karon sa ilang pagpangalagad sa Ginoo nga murag sayon or easy ra kayo isa karon kamo. Sayon ba kayo may pagpangalagad sa Ginoo? Brother Romel, sayon ba? Wala. There are many afflictions. No? Adunay daghang mga kalistanan, adunay mga daghang kapaitan. But the good thing is, wala ka dito matuldok, wala ka dito mahuman. Adunay saad ang Diyos na the Lord will deliver us out of the world. So ang teksto na atong nabasa, nagpahibalo o nagpahinumdum nato nga ang mga matarong aduna joy mga alantuson. Aduna joy mga alantuson, troubles and sufferings. But ang atong Diyos mismo ang nagsulti nga, praise God, hallelujah, iyatang tabangan o iyatang ipagawas ni anang tanan. So our topic today, praise God, beware of the easy way. And I do believe mga igsoon nga pinaagi nini nga mensahe, atog yung masabtan o atog yung magkatunan, nga nung aduna man tayo mga masinatian nga mga alatuson. Nga nung aduna man tayo mga masinatian nga mga kawaladon, aduna man tayo mga masinatian nga mga pagsulay, aduna man tayo masinatian nga dili maayo sa itong mga kinabuhi. Di ay mga igsoon kita mahimong magmanaugon nga Kristohanon. Hello, pinaagi na ay sa mga praise God pagsulay mga igsoon, nga nung makasinati ta, praise God ang mga pagsulay, aron ato po nga masinati ang pagkamaayo sa Dios, ang pabor sa Dios, ang gahom sa Dios, o ang giya sa Dios. Ato dahil ko nagpagpakan ng Ginoo kamon, hallelujah, thank you Jesus. Thank you Lord, hallelujah, thank you Jesus. And now, we see some biblical examples both of the easy and the hard way. Di kumulayo mga igsoon, praise God, magkuha ko mga example diri sa Biblia, nga diin ang Biblia mga igsoon mo mismo nag-istorya nga diin daghan, praise God, nga mga tao nga diin aduna sila mga kapaitan, aduna sila mga nasintian nga dili maayo silang kinabuhi, apan ang tumoy niana kadaugan. Ato papagpakan ng Ginoo. O ato na po istorya sa Biblia nga mas ilang dipili ang easy, ang sayon or ang gaan, apan ang katapusan ni ay kalaglagan. So mo dito atong iskutan mga igsoon. Praise God, hallelujah, thank you Jesus. So atong hinumduman mga igsoon, the easy way is not always the best way. Amen. Ina yung katapat, B. The easy way is not always the best way. Oh, I'm not suggesting mga igsoon you, I'm not encouraging you, nga ato na yung piliyon ang lisod. Hello? Ayaw po nyo i-misinterpret mga igsoon, ha? Just like karon nga, nga pwede man yung maglingkod nga maminaw. Ganong magparod mo yun? Hello? Don't tell me nga, kanindot sa maglingkod maminaw kaysa magbarog. Ay, kung inay mong piliyon magbarog, kasi pastor na ba, ganahan mo walit, nagkaping oras ka na. Nya, kaping oras sa ka magbarog. Ay, kung ina mga igsoon nga, imo yung piliyon nga maglakaw, nga kung ano naging motor nga imong masakyan, maglakaw na ito ka. Nya, ato pa doon lungsod. No? So, ako nagpasabot mga igsoon nga, imo yung piliyon mga igsoon nga pagsakay o barko, inay nagdali ka, nga doon ay kasakyan nga aeroplano. Hello? Ay, kung nyo i-misinterpret ha? Labi nas mga young people, wa ko mag-suggest ninyo nga pilihan ng
Kristohanon nga matignaw apan matinud-anon sa Ginoo, bahalag kamaran basta Kristohanon nga buutan. Hello? Nganong ana mangita sa kini lang. Wa ko mag-suggest nga pilian ang unbeliever na lang. Kini lang pag-istorya kanang unbeliever nya mao paghitsura nya tamaran pagit. Nga naamay babae nga believer buutan o guwapa. Asa imong piliun ba lang to ni? Guwapa pa, buutan pa, Kristohanon pa. Praise God, package. Okay. O wala sa magpasabot mga igsoon nga kung ang mga tao pili o lisod, mga bukat o mga alisod nga butang mga igsoon, balaan na to sila o matarong na to sila. Sumuna nga dapat paminag yung pag-ayo para imo masabtan o maayo. Kaya na yung katapat, paminaw o maayo para imo masabtan o maayo. Okay, sige. Praise God. Ang unang example mga igsoon, praise God, nga akong paambit kaninyo karon ang kinabuhi ni Lot. Praise God. In the book of Genesis chapter 13, verse 10 to 11. Tanawa sa Genesis. In the book of Genesis 13 to 11, nag-ingon sa Gis, busa gilukop ni Lot pagtanaw ang palibot ug nakita niya nga ang tibuok walog sa hugdan hangtod ngadto sa suwar daghang tubig sama sa tanaman sa Ginoo o sa yuta sa Ehipto. Nahitabo kini sa wala palaglaga sa Ginoo ang mga syudad sa Sodoma ug Gomora. Gipili ni Lot ang tibuok walog sa hugdan ug mipanaw siya padulong sa sidlakan. Sa ingon ining pagiha, nagbulag sila si Abraham. So ang story ni ini mga igsoon, nga kini si Lot o si Abraham, nga iyang uyuan ni Lot si Abraham, nahitabo nga nag-away-away ang ilang mga katawhan. Gumikan kay sig angkon-angkon na sila sa mga karnero, sa mga hayop. Praise God. Ug moto nahitabo nga nilagaw sila o gipapili mga igsoon. Ipapili ni Abraham si Lot, ikaw mo'y unang pili, asa ka mo puyo. O tinuod, nga diin, sa pag-ingon ni Abraham ng Lot, mga iso nakita ni Lot nga, kining dapita diri green kayo. Kining dapita diri, aduol og tubig, kung uhaw na nga kung mga hayop, sayon na pagpainom. Anin no diri, kay ang ako balay diri, nindot kayo, kay patag kayo. Dili pakili, dili bungtod. Adili dapita nindot ni puyan. O motoy gipili ni Lot. O wala niya tan-awa mga igsoon unsay praise God iyang mahimong mga pwede nga mahimo niyang silingan. Nga iyang mga silingan mga immoral. Iyang mga silingan mga igsoon mga wala magtuo sa Dios, mga nagsimpas sa mga Dios. Praise God, wala niya tan-awa mga igsoon nga maong syudad sa Sodoma o Gomora naahawd sa pagkadautan. O iyang katong gipili kaya kita lagi nindot ni kuy ang diri. O to make the story short, atong nadungog mga isulong mabasa, nga diin, sayang lang ang mga napundar ni Lot. Sayang nga mga kahagol ni Lot, ang iyang mga hayop. Praise God, hallelujah, atong nabasa mga igsoon, nga, praise God, gumikan sa pagkadautan sa Sodoma o Gomora, gipalaya si Lot o iyang pamilya mga igsoon, o gani ang iyang asawa, sa paglayas na, sa pagdagan na sa maong bukid, praise God, tungod kay linglingi, gihapon mga igsoon sa maong dapit kay gusto lagi nga dili mubiya sa Sodoma o Gomora nahimong haliging asin. So nahimong nakawag mga igsoon ang mga napundar ni Lot gumikan kay iyang dipili ang easy way. Hello. Ug unsay atong nasabtan sa kang Abraham mga igsoon nga praise God iya na lang pili mga igsoon ang napilian ni Lot. So grabe, bless kayo mga igsoon, nagmauswagon si Abraham. Ato dahil ko na ito pakpakan ng Ginoo mga igsoon kay Jesus. Hallelujah. So sayang lang ang iyang mga napundar. Okay, ikaduha mga igsoon
example. Si Abraham o si Sarai. No? So in the book of Genesis 16:1 to 4, tanawa mga igsoon, when God promised them to have a son, sa Genesis 16 mga igsoon mulukso na ta. 1 to 4 nag-ingon na, si Sarai nga asawa ni Abraham wala manganak, apan siya may babaeng ulipon nga Ehiptohanon nga ginganlag Hagar. Miingon si Sarai kang Abraham, nakita mo ang Ginoo wala mo tugot nga makapanganak ako po sa adtoa ang akong ulipon o pagkiglawas kaniya basin pag makabaton akong anak pinaagi kaniya. Busa miuyon si Abraham sa pagsulti ni Sarai kaniya, unya gihatag ni Sarai si Hagar kang Abraham aron mahimong iyang asawa. Nahitabo kini sa nakapuyo na si Abraham sa Kanaan og napulo ka tuig. Human si Abraham makiglawas kang Hagar, nagmablo si Hagar. Sa pagkasayo ni Hagar, nga nagsabak siya, nagpagarbo siya og nagibaby ay kang Sarai. Hello? Kung imo ang basahon mga igsoon, muatras ka sa Genesis chapter 12, atong mabasa nga si Abraham mga igsoon gisaaran na sa Dios nga mahimong amahan, no? Praise God sa tanang mga nasod, tagaan panalanginan siya, tagaan sa daghang anak. Apan ang problema kay si Abraham o si Sarai wala kahuwat. Hello? Wala kahuwat mga igsoon o gusto pa kanila nga tabangan nila ang Dios. Murag dugay man ning tuman sa saan ang Ginoo. Amo na ning tabangan. So muna nga nakahuna-una si Sarah mga igsoon, si Sarai nga asa kay maayo kanang dulgi lang to nga tuang ulipon. Ang atong sulugon dulgi lang to para nga makabatong tag-anak. Hello? Usahay mura paling kinaya sa tao nga murag kanang dili kahuwat ba. Muna mangita nilang paagi para lang yun nga maangkon dayon ang ilahang mga gustong gitinguha. Muna nahitabo ni Sarai mga igsoon, wala sila makahuwat sa saad sa Dios. O kung sa'y nahitabo, nintuman po si Abraham. Hello? Muna mga bana ha? No? Usay, mag-suggest ni mga asawa na itong mga dili maayo. Dili na to sila itolerate, dili na to sila pandayunan. Ilaway ka na nga. Henry, wag kita'y bugas ka ron. Wala, pangawat na lang ito. Kaya ito silingan, huwag tao dito. Yung ilang bugasan, puno to. Pangawat ito. Hello? Praise God, sumuy na itabo. Wala ka paabot mga igsoon si Sarai o sa Abraham sa saat sa Diyos, sa promesa sa Diyos nga. Praise God, halaga, ihatag sa Ginoo. Tagaan sila sa Ginoo anak. Kung dili, nag-una-una, hinon sila. Hello? Ang hinon, praise God, hitabo yun nga. Minguyon si Abraham mga igsoon nga pa si Pingon o padulgon sa ilang ulipon. Praise God, kung hitabo yun nga ni Bagdos. Og nanganak. Apan sa paggawas na sa anak, nahimo na hinong proud kayo ang maong ilang ulipon ni Sarai o ni Abraham o mo hinungdan nga gibiay-biay niya si Sarah. Hello? O nahibaw mo kinsa katong anaka? Kinsa tong anak nila ng tao mga igsoon? Ni Abraham sa iyang ulipon mga igsoon nila ni Sarai? Mauto si Ismael. O nahibaw mo mga igsoon nga until now. Praise God, hangtod ka doon mo'y numero 1 or kanang karibal or kaaway yung mga igsoon sa mga Israelite. Mga Israelites. Praise God, or mga kaaway sa mga Kristohanon. Kaya sa Israel, mo siya'y leader mga igsoon sa mga kanang Arab nga mga Muslim. Praise God. Huwag mo'y bugtong kaaway mga igsoon or mo'y numero 1 kaaway sa Israel karon. So, inay, hello? Inay, nangita sila o nangandoy sila kalipay, dakong problema na hinon ang midangat kanila. Munay, kining leksyon
sa mga tao, mga igsoon nga dili makapaabot sa saad sa Dios. Dili ba gusto mag-effort? Dili gusto nga maghago, dili gusto magkudlay, dili gusto magpaabot. Gusto sa sayon nga paagi. Praise God! Hallelujah! Amen? Dato ko dahil ko itong pagpakan ng Ginoo. Thank you, Jesus. Pusa atong hinumduman mga igsoon. Praise God! Hallelujah! Nganong pastor, nganong mga Kristohanon, dili dahil pwede pastor nga kanang musulod tag langit sa hayahay na nga paagi. Dili na maka-provide ang Ginoo, pastor, dili makahatag ang Ginoo sa tanan natong panginahanglan nga kanang wa na lang itay balatian, wa na lang itay problema, wa na lang itay pagsulay, wa na lang itay mga kasdan, wa na itay kuwalan. Dili na pwede makahatag ang Ginoo. Hello. Pwede oy. Amen. Ngano gud daw dili? Pwede kaayo mga igsoon apan iyang nakita mga igsoon nga unya kung tuanata sa langit, dili kay ta maka-appreciate mga igsoon unsa ang atong kanindot mga masinatian tuwa sa langit, kundi ta makasinati diri sa kalibutan ug mga kasakitan ug mga kalisdanan. Ingnan ko rin mong katapag nga naabag kay mga problema sis. Ina kay kung wala tagaan ti ka. Ina ko nga wa ba kay kalisdanan brad. Brad wa kay kalisdanan da kay kung wala tagaan ti ka. Kisa man wala maka-experience diri ka wala taon kay mamaylo ko na simo. Kisa may diri ka nato nga sa tanang panahon ay daghang kwarta. Isang mga way kwarta bi, isang mga way kwarta. Okay, salamat. Sige, kinsa man diri ka nato ang naidaghang kwarta kada adlaw na gid kwarta isa ka mamaylo bi. Manghuwag mi kay naman gid daghang kwarta. Mister Tata kuno nagdaghan. Pero ang problema kay di siya pabaylo. So maka-experience kita naman ikso makasinati kita na. Praise God. And now, so mahimong unfair mga ikso, mahimong bias kung ang akong ihimong example ang mga nimpili lang sa easy way. So karon magpili sa kung duha ka tawo mga igsoon nga ila pong gipili ang hard way. Para nga dili bias. Okay. Akong number 1 nga example ini mga igsoon. Praise God. Si Moises. Hello. Natong daigo na ito pagpagan ng Ginoo. Praise God. Katong ato mga iskutan nga nipili sa easy way. So they had to learn the hard way and wait for God to accomplish His purpose, His own time. So muna akong sayong mga igsoon sa kinabuhi ni Abraham ug ni Sarai nga ninabot nino si Ismael nga nahimo nitong kaaway gyud mga igsoon. Praise God sa pamilya ni Hagar ug pamilya ni Sarah o sa mga anak niya Hagar o sa mga anak ni Sarah. So Abraham, Sarai and Lot mga igsoon, they learned the hard way. Dito that the easy way is the best way. And now, karon mga igsoon maghisgot na sa kog mga tao nga ilang gipili mga igsoon ang hard way. Okay, kindly open your Bible in the book of Hebrews chapter 11 verse 24 to 26. Hebrews. Una na ko nga example mga igsoon si Moises or Moses. Hebrews 11:24 ug 26 nag-ingon. Sa 24, tungod sa pagtuo si Moises sa dako na siya. No, 8 years old na siya. Midumili nga tawgong anak sa baba, bayang anak sa Paraon. Gipalabi niya ang pag-antos uban sa katawhan sa Dios kaysa pagpahimulos sa sala sulod sa bugong panahon. O 26, naghuna-huna siya nga ang pag-antos sa mga pagyubit tungod sa Mesiyas labi pang mililhon kaysa tanang bahandi sa Ehipto tungod kay kilanta
kasi nga madawat niya. Okay, ako na-expound gamay ha. Si Moises mga igsoon, pwede yung takay ito nga diin magpatawag siya or di siya ingon pa nga mahimo siya mga mahimong anak sa among hari or paraon or mahimo siyang prinsipe kay gipaanod man to siya, di ba? No? Praise God, o dito siya nagpuyo sa among hari. So pwede siya mag-enjoy mga igsoon sa among palasyo. Pwede siya mga igsoon nga tanan nga mga kahilayan, tanan nga mga gibuhat nga madili maayon mga igsoon sa Ehipto. Pwede niyang himuon. Pwede niyang buhaton mga igsoon. Praise God, pwede na nga di siya magpatawag yung siya anak sa maong hari. Praise God, apan iyang gipili mga igsoon nga, praise God, ni gawa siya, ni pahawa siya mga igsoon, kay iyang nakita nga diin mas bililhon pa niya ang iyang mga igsoon sa uno. Noong mga Israel, ang mga Israelites, mga igsoon, so sa paagi, nga diin miagi siya mga pag-antos, aron lang mahigawas ang mga Israelitas. Aron din na maulin po ng mga Israel. O kung ato lang sabton mga igsoon, pwede man ang dato nga gamiton ang posisyon ni Moses. Pwede man ito gamiton ang kakayahan ni Moises mga igsoon, nga siya na mo'y prince, siya na mo'y hari, or prinsipe mga igsoon nga diin, moingon to siya sa amahan nga hari. Pwede ba nga kini mga Israelita ato na nang gawas? Ato na silang buhian nila na ito ilupunon? Pwede ka ito niya mga igsunapan? Wa niya himuas sa sayon nga paagi mga igsun kundili sa lisod nga paagi nag-anto siya, miagi siya wilderness, miagi sa mga igsun mga kagutom, miagi sa mga igsun mga delikado nga kinabuhi para lang sila makagawas sa maong Egypt. O tanawa unsay resulta? Thrilling kayo ilahang paggawa sa Ehipto. No? Ano na yung mga daghang milagro sa Ginoo mga igsoon? Praise God, nga ipakita o gibuhat sa Diyos kanila. Muna nga atong hinumduman, in times of hardships, in times of troubles, in times of sufferings, in times of afflictions mga igsoon, muna'y panahon nga atong makita, atong masinati, atong masaksihan ang gahom sa Ginoo. Atong dahil ito pagpakan ng Ginoo mga igsoon. Thank you Jesus. Thank you Lord. Ato pang naigo ng Ginoo. Praise God. O ikaduha. No, so ito hinumduman. Moses choose the hard way, but it is God's way. No? So, kipili man ni Moses ang lisod nga paagi, apan mo ko to'y paagi sa Diyos. Okay, kaduha. In the book of 1 Samuel 24:3-7, kinsa man nga life or kinsa man nga kinabuhi sa 2 Samuel 24. No, the life of Sister Tirel. The life of David. Si David na sa nato tanang mga igsoon. He chose the hard way instead of the easy way. So 24:3-7. 2 Samuel. Ay, dire ko mag-endron mga igsoon. 1 Samuel 24:3-7. Kung sa ingon na sa 3, unya may adto siya sa mga turil sa karnero, nga doon sa gianan diin may langog, ug misulod siya niini tungod sa sugo sa lawas. Ang istorya nini si Saul, no? Giingnan si David sa iyang mga tao, ani ana ang higayon nga giingon sa Ginoo kanimo nga itugyan niya kanimo ang imong kaaway, ug ikaw na mahibalo unsay buhaton nimo kaniya. So niining higayon na si David ug ang iyang mga tao naglingkod sulod sa kinasukan sa langog. Wow. Unya mitindog si David og sa hilong giabisan niya ang bisti ni Saul. Apan human kini mabuhat ni David, nagbasol siya. Giingnan niya ang iyang mga tao, dili puot ang Ginoo nga patyon ko
kay pinili man siya sa Ginoo. Ug sa city, nawa, pinaagi nini na dani ni David ang iyang mga tao sa dili pagpatay kang Saul. So I'll give you a short story mga igsoon sa kinabuhi ni David. So this time, si David mga igsoon na gidihugan na siya ingon nga mo'y mapuling hari ni Saul. Kay si Saul mga igsoon nahimong nagrebelde sa Ginoo, nagmasinupakon sa Ginoo. That's why nga nawala na ang anointing, no? Praise God, ang iyang pagkahari mga igsoon na makauyon ang Ginoo. Praise God, kinayabag ang iyang espiritu. So muna nga, ang Diyos nag-andam na og tao nga mo ipuli kaniya. Hello! Muna nga dito magunahuna mga igsoon nga kung ano na'y mawala ka na ito, murag, maalkansi na o magtakilin na o di na makapadayon ang puluhaton sa Ginoo magpadayon ni mga igsoon kay dili mahugdan ang Ginoong tao. Yes! Ayaw isipa mga igsoon nga kung mawala ka sa mga kalingkuran na naawa na'y manimba. Praise God ka ang Ginoo mga igsoon di mahugdan tao. O muli na tabo mga igsoon. Sa diyana nga, kapila, kabisis nga si David, gibangkaw kini ni Saul mga igsoon. Kay kini si Saul mga igsoon kanang hakog. Di siya gusto nga mapulihan siya sa pagkahari. So muna nga, nakahibalo siya nga ang mga tao mga igsoon wanan may pabor na kang David. Praise God, nung nakabalita siya nga diin mo na'y mapulin niyang hari. Muna nga gusto niyang patyon mga igsoon si David. So many times nga iyang gibangkaw mga igsoon si David. Apan nun sa gibuhat ni David. Sa dang, praise God, praise God, bangkaw siya mga igsoon. Labayon siya bangkaw ni Saul. Praise God, mudagan na siya. O sa diha na nga ipapatay na siya. Nagmando na si Saul nga ipapatay siya. Muna nga may kalagyo si David. Ning uban ang mga sulugon, ning adto sila sa kalangog. Praise God, o nangita kini mga igsoon si Saul sa kang David. And then, praise God, gibati o ingon pa, ingutang na ito, kalibangon. Kini si Saul. Kay sugo man sa lawas, Father. Kay ganito sa bayot, mangihi kaning bayot. Kadagong kitag bayot nga nangihi, nagbarog man, di man mulingkod. So, milingkod si Saul mga igsoon nga, wa siya kabaw nga si David, wa sa suok o iyang mga sugon. Grabing utong-utong sila ni Saul ito mga igsoon, utong-utong. Wa na. Praise God, pagkakita sa mga sulugo. Haring David. Muna ni abot ang panahon nga gisulti sa Ginoo nga imong kaaway ipapatay. Suna na siya. Ato na ning patyon, way kalibutan. Nga ato ni siyang patyon. Unsay gibuhat ni David? Iyang giadto hupo-hupo ni David nako pwedeng labdan ang dinihugan sa Dios. Iyang apon girespeto, iyang apon gitamod mga igsoon si Saul nga iyang praise God labaw. Una nga usahay, hindi kita magunahuna mga igsoon nga kung gina siya, kung di na gina siya ngayon sa mga posisyon, wao na gina siya sa Ginoo. Muinita ko mga igsoon kang Saul, no? Wa siya patya ni David, nagulat lagi mga igsoon. Nagpaabot lagi si David sa saktong panahon. Grabing pagpakig-away una, grabing paabot ni David mga igsoon, pakig-away sa mga kontrak para siya mahimong hari. Puli mga igsoon sa kang Saul. And to make the story short, nakapagog-away mga igsoon, praise God, ang pundok o ang grupo ni Saul o dito, praise God, namatay si Saul dili sa kamot ni David, kundi dito sa kamot sa kaaway. Hello, ako dahil ito pagpakan ng Ginoo mga igsoon. Praise God, hallelujah, thank you Jesus. Kaya siguro sa tinawhanon, wala, si David excited na kayo kamupuli sa lingkod sa trono. No, nagbuhat na sa mga isyu, mga dilimayong isyu para nga makalingkod sa trono. Apan iyang gitugutan ang panahon mga igsoon. No? Praise. Kabantay mo mga igsoon nga tamis
Matamis kaayo ang mangga ug ang nangka kung mahinog mga igsoon sa iyang saktong panahon. Amen. Hello. Pero sulay ko nung kalmuro kinabuhi mga igsoon, the reason why ganun natin mga sufferings, the reason why natin mga afflictions, the reason why ano natin mga hardships, ano natin mga troubles, ano natin mga sicknesses, mga igsoon, nga ma-experience, kining tanan dahil mga igsoon, mapuslanon kini, aron kita mahimong magmadaogon o manindot ang atong kinabuhi nga Kristohanon. Praise God, atong dayon ito pagpakan ng Ginoo mga igsoon. And shall we stand please? Lord, you Lord. O dili pwede mga igsoon, dili na ko ihatag ang perfect nga example. Praise God that nga diin He chose the hard way instead of the easy way. Praise God, hallelujah. The life of our Lord Jesus Christ. So ako ang pinaka perfect mga igsoon nga example ang kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. In the book of Matthew chapter 4 verse 8 to 10 ako nalibasa mga igsoon, paminaw na mo pag-ayo. Og samtang nga paminaw mo mga igsoon, just be sensitive please. Praise God sa paglihok sa gahom sa Ginoo, sa presensya sa Ginoo. Nag-ingon ang Mateo 4:8. Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa kahabog kaayong bukid o gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kaanindot. Ang yawa mingon, ihatag ko kanimo kining tanan kun muluhod ka ug musimba ka kanako. Nawa mga igsoon. Muni lang conversation mga igsoon. Og sa Diyos mitubag si Jesus. Pahawa Satanas. Ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. So kini nga context maigsoon sa akong pagsabot. Praise God, hallelujah. Si Satanas, mga igsoon, or si Satan, may try of offer or halyag kang Ginoong Hesus. Gadiin, praise God, iyang gitempt, mga igsoon, iyang gitintal, iyang gidala dito sa habog na dapit. Praise God, o iyang dipakita, mga igsoon, unsa kanindot ang kalibutan o mga naa sa kalibutan, o iyang giingnan, mga igsoon, si Ginoong Hesus. Oh, nakita ba nimo unsa kanindot, unsa katahong? Kining tanan nimo nakita. Ako ning ihatag kanimo sa usa ka kondisyon. Kung ikaw muhapa og musimba kanako. So ang lesson ini mga igsoon kung ato lang sabton sa sayon ra gyud nga paagi mga igsoon, pwede ra to muhapa si Jesus. Pwede ra to siya muluhod mga igsoon. 1 minute lang o pila lang kasikan mga igsoon para nga maiyap ang tanan, para iyat ang maangkon ang tanan o para nga magmadaogon siya mga igsoon sa tanang mga tao kay walay laing tumong, walay laing purpose sa pag-anhi ni Ginoong Hesus mga igsoon, mora gyud ang pagluwas sa tao. Busa mi over si Satanas mga igsoon, okay, imo na ning mga katauhan, imo na ning tanan butang nga imong nakita sa kalibutan, imo na ning tanan. Basta mo yukbo, basta mo simba lang ka kanako. Apan wala himua, wala pilian ni Jesus mga igsoon nga din miluhod siya mo simba mga igsoon kang Satan aron iyatang maangkon o ang kalibutan iyang maangkon o para iyang maangkon ang tibuok kalibutan kundili praise God miagi siya og mga kalistanan, miagi siya mga kapaitan, miagi siya mga pag-antos mga igsoon para lang ta nga iyang matubos, para lang ta nga iyang maluwas, para lang nga iyang maangkon mga igsoon ang maong kadaugan. Ito pagpakan ito na igo ng Ginoo mga igsoon. Nasayon pa ta mga igsoon samtang atong iduko atong mga ulo. Ug samtang diin atong batyagon mga igsoon nga din ang Dios
ang Ginoo nagapanulti sa itong makasing-kasing karon. Nasayod ka ba mga igsoon nga diin sa pagluwas ni Ginoong Hesus nimo dili sa sayon nga paagi? Nahibalo ka ba unsay praise God na agian, unsay nasinatian mga igsoon ni Ginoong Hesus para lang ka nga makabaton og kaluwasan? Nahibalo ba ka unsay iyang ginagatan? Nahibalo ba ka mga igsoon giunsa pasakit ang iyang lawas? Gipakaulawan siya mga igsoon, giludan siya, gidugkan siya sa bangkaw mga igsoon. Praise God, gisuluban siya. Praise God, tunok mga igsoon. Praise God, praise God, grabing kapait ang iyang nasinatian. Nag-anto siya sa pagpasan sa cross, taliwala sa kainit, taliwala sa kauhaw mga igsoon. Tanan niya mga pag-antos, iyang gipasan mga igsoon. Tanan nga mga kasakitan, iyang giako mga igsoon. Para maluwas lang ka, para maluwas lang ko mga igsoon. So dili sa sayon nga paagi nga din ikaw nakadawat sa kaluwasan. Ang kinabuhi, praise God, hallelujah, Jesus, ang dugo ni Kristo, iyang gipaula dito sa krus sa Kalbaryo, alang lang sa kapasayloan sa ato mga sala, or para lang matubos ta mga igsoon, praise God, sa tanan natong mga kasalanan. So can you imagine? O karon sa imong kinabuhi Kristohanon, gusto ka nga hayahay lang, gusto ka sa easy lang, gusto ka nga din walay pagsulay, walay problema, walay mga praise God kalistanan, gusto ka nga musulod mga igsoon sa langit nga din sa hayay lamang unsay gingon sa pulong sa Ginoo, atong sudlon ang langit uban sa mga kasakitan o sa mga pag-antos. Musulod kita sa gingarihan sa langit uban praise God sa dakong kasakitan o dakong mga pag-antos. Atong hinumduman mga igsoon, please paminaw. Praise God, sometimes people with the worst past end up creating the best future. Nahibalo pa ta nga ang mga katawhan nga naa nakasinati og mga dili maayong praise God, mga praise God past or mga praise God hallelujah, mga maayong kasinatian, matapos silang kinabuhi nga diin nakamugna o nakabaton og nindot nga kaugmaon. Og muni atong kinabuhi karon mga igsoon, ayaw iksapayan nga doon na kay daghang mga kasakitan. Ayaw iksapayan nga doon na kay mga problema. Yes. Yes, hallelujah. In the book of Psalms 34:17, the Lord hears the cry of the righteous. Ang Ginoo nagapaminaw sa mga paghilak sa mga matarong. Hinumdumi igsoon sa imong mga paghilak, sa imong mga kasakitan, sa imong mga pag-antos nga diin praise God nagpatulo na lang kasluha kumikan sa mga problema, kumikan sa mga pagsulay o gani halos wala na iluha nga buha dagay daron muaga sa imong mga mata. Nakita ka na sa Dios, nasayran ka na sa Dios mga igsoon, wala ka na matago sa mata sa Dios. Og nag-ingon niya ang pulong mga igsoon. Praise God, hallelujah. In verse 18, paminaw pag-ayo igsoon ko, dool ang Ginoo sa samdan o kasing-kasing. Kinsa may samdan o kasing-kasing kanato karon mga igsoon. Kinsa may adunay mga pain, adunay may mga heartaches, kinsa may mga na-broken hearted ka nato dili mga igsoon, kinsa may napasakitan sa ato mga isig katao, isig kasilingan nato, isig ka igsoon mga igsoon, dool ang Ginoo sa mga samdan o kasing-kasing. Hallelujah, nag-ingon siya, nagsaad siya mga igsoon.
ug luwason niya ang nakapsa na sa tanang paglaom. Siguro naabot ang panahon, naabot ang time, murag hopeless na ta, murag frustrated na ta, murag, praise God, hallelujah, wala na ta pa'y apan ang pulong sa Diyos nag-ingon ka na to, luwason niya ang mga taong matarong katong nawagtangan o paglaom. Na ang Diyos kanunay magluwas o nag-ingon sa 19, praise God, daghang kalistanan ang antuson sa matarong. Hallelujah. Apan luwason siya sa Ginoo gikan niining tanan. Oh, what niining tanan. Usa karon pwede ba nga dunay mga alantuson? Pwede ba ta nga moabanti diri mga igsoon? Praise God, hallelujah sa maong praise God altar. Praise God, hallelujah, thank the Lord. Og ato bang nasabtan ang mensahe karon mga yes, there's no shortcut to victory. There's no shortcut to success. Praise God, ug labaw sa tanan, there's no shortcut to heaven. Yes, hallelujah. Wala, dili sa yun ang dalan mga igsoon padulong sa langit. Praise God, hallelujah. Moving, just keep on praying, just keep on believing mga igsoon. Kay kining tanan nga mga pag-antos mga igsoon, praise God, nga atong nasinati karon susama ni mga igsoon sa Bulawan, nga diin ang Bulawan ipaagi mga igsoon sa pinakainit nga kalayo para mugawas ang tinuod sa Bulawan, makuha mga igsoon ang mga praise God, dili pure mga igsoon, dili maayo lapo ko dili nga mga fake mga igsoon, kinahanglan mo agi siya praise God o kainit para nga mahimo kayon nga tinuod nga Bulawan. Umusa mga atong pagkakristohanon, ipaagi ta nining mga kasakitan, ipaagi ta nining mga kalistanan. Praise God, hallelujah, para lang praise God, hallelujah, matistingan or palang ang mga igsoon mapamatud-an nga diin tinuod gayud kita nga Kristohanon ug tinuod gayud ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Yes, Lord. Hallelujah. Pwede ba itaas atong kamot mga igsoon atong isurrender karon sa Ginoo tanan? Tanan nga imong gihambin, tanan nga imong nasinatian. Unsa man mga problema, unsa man mga pagsulay mga igsoon, unsa man mga kawalan-on. Yes, nagsaad ang Diyos mga igsoon nga iya tang ipaghawas nining tanan, iya tang tabangan mga igsoon, mudangop lang taniya, muduol lang taniya mga igsoon. Praise God, alam mo ampo lang taniya mga igsoon. Ato lamang siyang daigon, ato lamang siyang simbahon, ug atong makita ang gamhanang kamot sa Dios nga magapamuhat sa atong mga kinabuhi mga igsoon. Hallelujah, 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 in the name of Jesus. Busa sabta nga ang kinabuhing Kristohanon ano na ginagdaghang mga alantoson. Busa hangyo alamang ang Ginoo nga Lord, unsa may mga alantoson Ginoo nga ako masinatian, tabangi lamang ako Ginoo nga makalahutay, talabangi lamang ako Ginoo nga magkapadayon, tabangi lamang ako Ginoo nga magmalapuson, tabangi lamang ako Ginoo nga magmadaogon. Kining tanan Ginoo, proseso lamang kini para Ginoo among ma-acknowledge, among ma-appreciate ang imong pagkamaayo sa among mga kinabuhi. O sa Lord, praise God, sa panahon sa kawalan-on, sa panahon sa problema, sa panahon sa pagsulay, sa panahon sa sa mga kaistanan Ginoo, dili lamang kami ugan na mo atras mo sibog, dili lamang kami Ginoo mawagtangan og paglaom, padayon ka na mong simbahon, padayon ka na mong alagaran, padayon ka na mong itaas Ginoo sa among mga kinabuhi. Tungod kay ana ikaw kanunay, o God, hallelujah, nga magtabang ka namo. Hallelujah, hallelujah, come on. Sige. Praise God, hallelujah. Come on, hallelujah.
Wala kita enough na strength, mga igsoon, or kusog sa ato lamang kaugalingon para ang atong buntogon or para maka-overcome ta or para ang atong mapildi, mga igsoon, ang tanang mga tintasyon or tanang mga busa. Hallelujah, pwede ba? Hallelujah. Pwede ba karon nga magpa-refill ta pagbalik, mga igsoon, magpapuno ta pagbalik sa presensya sa Ginoo. Praise God, ato kawaton, mga igsoon, hallelujah, sa mga kausa. Praise God, ang presensya sa Ginoo. Kung sa una, first time ni mo nga naka-experience na kasinati sa presensya sa Ginoo, sa gahom sa Ginoo, sa kanindot, o sa pila kay dagan sa panahon, ligid sa panahon. Praise God, halos mibati na ta, mga igsoon, kahawang, halos mibati na ta kaimti, halos mibati na ta kauga, gumikan, praise God, sa dagamang karistanan nga atong na sinabi mga pagsulay, o dili na to itugot, mga igsoon, nga mabuntog kita sa kaaway, mapildi kita sa kaaway, kundi ato, praise God, panikamutan kauban sa tabang sa Dios, nga diin ang iyang presensya mo'y maghari sa atong kasing-kasing, ang iyang balang espiritu atong dawaton, mga igsoon, para kanunay ta magmadaogon sa mundo sa kinabuhi nga Kristohanon. In the name of Jesus. Come on. Hallelujah, hallelujah. Holy Ghost. Yes, hallelujah, Holy Ghost. Holy Ghost. Yes, hallelujah. Receive the Holy Ghost. Receive the Holy Ghost. Sige. Ang balaang Espiritu, mga igsoon, mo'y maghatag
mensahe ang Diyos na nato karon mga igsoon. Yes. Sige. Pasagay mo baba, pasagay mo nila mga ito, lain-lain pinulungan. Yes. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Yes, hallelujah. Yes, hallelujah. Yes, hallelujah. Mensahe karon mga igsoon nga gipablo sa Ginoo nga usa ka na. Sige. Ikaw magigamit karon sa Ginoo sa pagsulti ng laing pinulungan. Come on, hallelujah, you are free. Gawas nung ka nga manuti. Yes, hallelujah. In the name of Jesus. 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 Hallelujah, church. Mga kaigsuunan ako din sa iyo, Bisimaya. Kung sa may mga kalistanan, kung sa may mga problema, kung sa may mga kapahitan, kung sa may mga pagsulay, kung sa may mga dili na yung mga nasinatian nato na yung kalibutan na kung sa itong padalagan sa Ginoo. Hinumdumi ka nunay nga matapos na ng tanan. Mahuman na ng tanan. O human ni anak Adonai, praise God, walay katapusan kalipay. Adonai kadaugan. Adonai panalangin. Praise God, hallelujah, Noah. Praise God, hallelujah, ang grasya sa Ginoo. Usaon sa may ato na sinatian karon. Praise God, ayaw lamang og hunong sa pagsimba. Ayaw lamang hunong, praise God, sa pagdaig sa Ginoo. Alegari lamang sa uban ang kalipay. O atong makita mga igsoon ang magusganong pagpabuhat sa Dios, ang mga milagro sa Dios, ang mga pabor sa Dios, o ang mga panalangin sa Dios. Busa, ayaw iksabayan na naata sa mga kalistanan karon. Yes. Yes, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Atong dahil ko na ito pagpakan ng Ginoo mga igsoon. Yes, hallelujah. Mo na ito pagdahil ko na ito pagpakan ng pasalamat ng Ginoo. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, God. Thank you, God. Thank you, God. Yes, hallelujah. Ayaw lang give up mga igsoon. Don't quit. Don't give up. Don't stop serving the Lord mga igsoon. Praise God, hallelujah. Kaya sa unahan ni ini na ang kadaugan. Sa tumoy ni ini mga igsoon na ang kadaugan. Huwag mag-enjoy ito mga igsoon sa mga panalangin o grasya sa Ginoo. Praise God, amahan, may balaan ka sa tanan. Amo kang ipasalamatan sa iyong mga pulong kinukaroon ka among nadungog. Ini naglingkod sa among mga kalag. Naghatag na namong kadasig, kalipay Ginoo sa mga kasing-kasing.
salamat ka din pinaagi nini ikaw nagapanunti ugad sa mga kinabuhi na despite sa among mga nagian na sinatian nga dili maayo sa among mga kinabuhi sa mga pagsulay problema kalisdanan kapaitan mga kawalan kadiri mong iba praise God ikahatag diri matag usa ka namo usa Lord salamat Ginoo sa paglig-on sa among mga pagtuo salamat Ginoo sa paghatag ka namo kadasig karon praise God hallelujah sa pagpangalagan ihang kanimo nga despite sa among mga sa lamang pilion Ginoo praise God hallelujah magmalipayon sa pagpangalagan kanimo usap panalangin ang tanang Ginoo nang kumakaigsunan karon nga anaa praise God bisan pa man sa wala Ginoo padayon ka Ginoo magapanalangin ka namong tanan sa kumakaigsunan Ginoo nga mananagat ikaw padayon nga magpanalangin Ginoo magandang kagrasya dahil isda sa laod pasayro Ginoo, dami sila. Mas God, protection sila pagmaniho, pag-drive o God. Mas God, sa mga panday, Lord. Padayon ko maghatag gusto kaligod sa paglawas. Sa pamang protection, Ginoo sila pagtrabaho. Mas God, sa mga kaigsunan, ano na yung mga gagmay negosyo. Ikaw ang Diyos na magpauswag. Giovanni Mori, Brother Arnel Duenas, Brother Nemuel Asusinas, Ginoo. Praise God, sa mga kaigsunan sa gawas. Praise God, hallelujah, padayon ka Ginoo. Praise God, nga magpakamaayo sa ilang kinabuhi, magproteksyon kanunay kanila, o God, hallelujah, maghatag og maayong panglawas, o God. Kanamong tanan karong Ginoo, among ginalauman ug among ginatuan, ang imong provision adlaw-adlaw, ang imong proteksyon adlaw-adlaw, ang imong grasya adlaw-adlaw, ug labaw sa tanan, ang imong panalangin nga matag